Huh. Paita. Karon niya na ko'y kwarta. Lagot ko sa duha na ko na kong kumpare. Atong ni Agi. Kay nagsugal mi. Gitikasan ko. Bahin sa akong hantak nga usari ang tugon. Pisting mga marua. Kada antog na ko kung mari musupla. Antod na hurot lang yun akong kwarta. Muna karon bahala ko silang duha. Di na ko maghuna-una nila. Kay mo adto ko sa pikas baryo. Kay puting ko suga ang taris namang. Kini kwarta ka mapunan ni sinigurodo. Kay sila ang duha. Wa man sila klaro. Ni ato'y dama nga. Gamhanan nga damango. Ito man. Liwat sa tag-iya. Natugtugang. Op, diha lang ka. Uy. Ay, gawas kay. Wapay kon kalaban. Sus, ka nagpatak kondisyon na. Uy. Natagak pa yun. Kana, balik sa puspuro. Diha. Maon na ni. Nga baka kwarta niyo ko. Nindot ning pagiha kay wala ang duha. Dili na kumailag. Sanong naam ka? Ano sa mga ka? Matom to ko sa merkado niya. Kakita mo ko ni mo. Dili ka magigistorya na ko di ay. Ito asaron si Paritolet. Wala ko kakita Paritolet. So asa na karong tuhana. Ibaw ba ka? Agay. Kamuro bagyung pagkira bagyong marunungan ninyo. Ato ni Agi nagsugal taghantak. Napildi ko kasi kag-sup ng buanga ka. Ang Agi ni suplaon nga maom na ibalaod sa hantak pre. Kung panalitan gani di ka ganahan sa iyang antok. Pwede mo na suplaon kay basin niyag mahari. Inana man agod. So oday nahurot ko ang kwarta diha ninyo. Uy inana man na siyag malas ang gato. Asa man ikagpaduong pre? Siyempre pre, di na ko anang sugal hantak pre. Muadto ko sa pikas barangay. Kay purting kusugas taris namang. Mau pre pre? Mau na sa dili imong gikabuangan ron? Oy, siyempre naman kita kasamang o ito man o. Bagong klases namang na. Oo. Kondisyon kayo mo balik yun sa posporo. Mauna na pre. Mauna ni panahon na pre. Nga kung kwarta nga pildi ninyong duha. Mudagha na sa ni. Bago ko ni Widros Bangko. Mga yilo kayo. Hindi mo gisugal na damanga. Kagamay anong damanga ni mo. Siyempre na lang. Ay na lang pagbuot kayo. Kay muha. Anto na ko. Hala. Ngadto ko na siya. Sugal ko na damag. Bugno. Nabuang gis pre. Totog sugal-sugal yun. Di naging mabangbang na iyang pagkasugarol. Kini, akong pibaos Paritolet ka. Ang among kumpare, nabuang sa sugang ng damang. Akong pibaon siya kay Pilim. Wa siguro, magkakwartaan po mo yan eh. Balik ko eh. Sa, duha, tulo, taghana sa sumot. May pangmasom. Nagtinabangay pa hinakutay bugas. Padung silang balay. Oy, nakanindot aning mga som kay bisa gagmay kay way mga utok pero nagkahiusag yun sila. Di yung mga pas mo. Kaway hindi kay ba nagkasinabot yun. Pero kaming tulo ka kumpare. Labetos pertotong. Di yung kamumuno na siya mga kumpare. Magsigi siya pa nga panung og sugal. At tumiagi hantak. Among gitikasan. Napili siya nakakwarta tuloy pero malas ka pong kwarta hoy. Basta kwartas binuang eh. Agad. Dali na kayo mapupos ang kwarta. Mura ra gikilatan. Unta ingon ani lang tami oh. Kaming tulo kung pare magtinabangay ba. Para di mga pas mo karon wala sa koy kwarta. Wala sa koy kwarta nya usaha man ako ani. Pre. Uy, pre. Ano malay ka lagi? Na ko isulti mo pre. Oh, abi na kay isulti na ko. Abi na mutabang kag ihap aring som nga skilid. Nadagang som pre tinabangay sa pre. Indot kita no ng som pre kay nagtinabangay hakot bugas ba. Inana kahiusag yun sila. Inana mo gina mga som na naman na pa pre kay daghan mo gina sila og kanang grasya pre kay tungod kay kana sila pre mga kugihan man. Mao gani di pre na to mga tapulan kayo. Sige ra gyud tag panikas ani. Mao ra gyud ato ang trabaho. Pero pre, ang anga mo sa dipnikas pre. Nga si pre tutong ra masabi na grasya. Mao gani mabitan akong giyaw-yaw diri karon nga unta magkahiusan tatang kumpare para di na ta makahunag panikas niya. Dapat unta kaniya magrasya sa tatapiksan unta. Di ato ta panahon pangila di. Sa man siya nga dili man siya manghatag. Kinahanglan magiipaagi sa sugal kay sugarol ba na imong kumpare. Okay, dapat lang unta sa kadagan sa kwarta. Pwede mo sa manugal to sa pikas barangay. Tagaan ta diyan sa gatos lang panigarilyo ba. Okay na inom ba. Mao gyud. Di ka mo mahatag mo na makahunag ang natag pangilan niya. Karon gani pre. Nakita na ko dito kay padung ta ko merkado. Mangutang ko bugas dito. Nakita na ko siya pre. Padung. Oh, padung sa pikas barangay. Kay pong pa niya na ako ni usuron bugno damang. Mao sa kuno iyang sugalon di na siya tong hatag-hantak kay tikasan ko na to. Di na siya to hantak? Oo. Kunya ra katong kwarta ni mo nga nadaog sa hantak nga asa maron. Malas kayo. Purot na yon. Mura
aso nga ikumkum. Mao lagi na akong gingon. Utang. Gingon lagi. So karon to sa pikas barangay. Topi ka barangay. Kay manong sa tares damang. Magdagos mo ro gisudlan damang usa ka buok. Kay pong paniya perti kuno dagko ang sugal dito. Sus pag uno magwindow sa pangkupi naggakmal sa perti nilikit kan ng pilong sa kalibo. Ni atong kwartaha oy. Sa ako man na to na. Nakidamang diha. Okay damang na ba dir? Ato sa tong kontrahan kung naa pa kay damang. Yung among kidamang ikaw na kidamang ya. Na maganing lipo nang ita. Ni taong taon nga sombra man akong giihap-ihap. Yung sa ba ito kontrato. Ira mangita tayo pamagi pre kay di magpwede di ka ta ka kwarta ron kay wa pa ko pamahaw. Nyaon sa orasa hapit na alas 12. Hapit na tig pinuto wa pa ko pamahaw. Mura bitong reaksyon ko kalikoy re. Kaysa mang tawhana magganahan mo ihap ng som ako ra. Ihap lang ko ning sompot. Akong kabiliban aning som kay di yun sila magbangga Na magkabuang ra ba na pre? Delikado na. Mao sa takidaan. Mao gani na dako kay pangutanas mo na basta kagamay sa som pre do na pa kana sila utok. Mo sila sa pangutubag ng Mao gani. Ako gani kada ko kung tawo mo kay uto. Pero kinahanglan makapamahaw ko ron pre kay butuman na nako eh. Nya unsao man to pagmahaw ana umti kwanta. Wata ko din ha. Wata ko din. Mubalik ko din. Kinahanglan nga tumat sa 2% para ang katong kwarta niya. Ato to makuha. Pagdali ha. Mangita ko damang. Kaya babugno ato yung damang. Usa ka ba iya kabug damang iya kita. Gali ko balik ko na yun. Pagdali pre. Magpaabot ko kay Tolits re. Basin pa di ay makita siya laing diskarte nga mo ikontra atong kamparituto nga damang. Pre. Dali ako kini ka balik. Kung sa bitawang kape, marami nagkilat. Kanada. Nasa pina mag-isolve magkagkusuro na yan. Gisuli po puro ba eh. Kininaasa ni Damang. Kanada. Asa ni Damang. Pero di lang tika pakiton. I-surprise lang tika sa akong Damang. Dali ko kakapangitag pamaagi. Pero kini mo aksyon tagkalikoy ba. Magkahuna-huna sila tag-hindot. Mo na kung kaganaan mo. Imbis malikoy noon ta. Magka-bright na noon. Ikaw ka-bright mo ha. Katala ko ato. Asa ba siya pa doon? Dito. Okay, marami. Dali kayo. Para maka-update ko kata to. Yun, lagi na ko rin laway. Pero naniguro ko daan. Para hindi ko matikasan dito sa Barayo. Barayo. Hindi na ko kalitiking noon nani. Dito sa Pikas Barrio. Parang di ko madiskuido. Nadagi kong latayan ang lugar sa kuha. Para nga sigurado yung makakwarta. Kaya naarabay uban nga tikasan po. Labi na tunduhan ako kumpare. Ilan. Way lain. Dinis kilibutan ng pagkatikasan. Parang di na ko pailan nila. Di na ko santak. Pre. Oy, pre. Kung nagpuyo ko rin mong duha, no? Milagro agad. Nasugatan ako siya, pre. Nganto ta merkado god. Nasugatan ko niya, pre. Kay mo ato sa Pikas Barangay, pre. Kay manung sa kong tari pag damang dito. Usa man kayong damang dito. Nayamat sa dinoon. Muram sa kagako po. Di nakadugo ko isulap nga. Usa na kuno kayong tari ito Pikas Barangay. Ya, ubitaw. Naagian man ko niya. Isa, pre. Asa man ka, pre. Kung mo ato ko Pikas Barangay, pre. Kay manung kong tari sa damang. Isa na, spirito tong gantos pa dong. Magkuyog lang tangan to. Manung tari dito. Ako, pre. Dadi ka damang mo, ha? Ay, naunsa. Na ako'y damang. Uy, naunsa. Magdada ako. Sagutaon ko, eh. Ang mayan ni, pre. Manong ka to. Sulong ta ng Pikas Barangay. Ato ta manong og sugal nito. Ana ni siya, pre. Ang Kauban ta ba? Kauban ta. Ay, sus. Di ta magkauban, pre. Kay way kapuslanan. Mao na kadaot nimo. Kisam day mo kontrahon day kaubanon. Ako imong dapat kaubanon kay kumpare ta. Kita tulo kumpare ta. Dapat magkauban ta. Sulong ta ng Pikas Barangay. Bati kag batasan. Nanong kami mag-iimong kontrahon? Bati pa kag naong. Bati pa kag batasan. Dapat imo ming kaubanon. Mga to ta Pikas Barangay. Unsa may labot ninyo bati kog naong bati kog batasan? Nga akong gusto, may matuman nga musong ko dito kay inyo ako tikasan. Mao gani koyo kita nga to. Ato ni ipanong atong damang dito. Sas ninyo. Bay, na magkakay damang. Puslan mang manong ta dito. Dili na ta manong. Ato ni ngawayon diri. Sugalan na ito. Muyate sige imo naman no may unayon na. Imo naman imo may unayon kami duha kumpare. Kung buton di ra ba yung may mahitabong mo atras. Pila ko tay kusugan na imo damang kini ako damang pre. Lambing na kay ni akong damang. Bese pag unsa pa na kalambing pre di ko madlok kay kini imported ne. Dapayoke ni mga pre. Dapayoke. Katwa boring-boring ta sa Japan di ahi. Sus karon pa mo kakitag damang. Sa ilan ko na. Saman. Kung ganahan ka makigunay na mo, kami pre, kami kumpare na mo, wala na yun may plano nga unayon ka na mo, kontrahon ka na mo, gusto ta na mo nga may kauban mo nimo nga Pikas Barangay, pero imo man ang desisyon nga kami mo imong kontrahon, di lang ta mga Pikas Barangay, musukol mo nimo eh. Pilam na imong kwarta. Ay, kining kwarta ha pre. Bihagay niya. 25 mil pre. Pero sabot ang wag mo atras ay. Way atras ay. Way atras ay, pero ang atong sabot, ang mo atras pilde. Pero ang imong damang kung matagak og kausa, pilde na mati ka? Basta na basta mo ha, kuha ra di ay. Mao gani, kung kisang damang ang matagak og kausa,
automatic pili na. Oh, sige. O sige, kaya di imo mo kami na yun. Okay, bisig kumentas Ulitin na lang ang kwarta, oh. Okay, okay. Tayo karon ha. Pagkawas Nya, ka man. ako una pala, tay. Eh, palatay na. Imo jud tag hagdo na. Imbis di mi makikkontra nimo, imo jud mi kontra. Oh, gawas mang. Mandamang mo. Kini siya bisig gamay ni, pero sama ni stag iya nga porting pagkasulira. Kasway pa imuhay. Damang. Liwatas stag iya. Ano mo damang? Porting pagkagagmaya putot kayo. Eh, bata. Sige, palatay mo ha. Nya ako sa paggawas ko Oh, pagawas. Pagawas mo. Dali, arin lang na namin 5,000 be. Nya ako yo. Oo. Nahawa na nang kita na Diyos kontra. O taro. Sige. Ako palatay be. Oh, palatay. Uy, Natagak ka na ba? Pildi! Pildi! Uno, di balik! Di balik! Namatay! Pildi na, pre! Pildi! Tagak! Tagak! panuhin mga kumpariya. Muling magipalatay lang, ha? Marka kamatay ko ng laptik na di ay. Urot sa na kong kwarta! Iawagin mo doon, pre!